nagtubang ka o nagtalikod? Tayo ba? Nagtalikod ka, no? Ayo, tayo! Yun sa man ka, mangutana ramang ko. Nagkauyab dyan mo o wala? Plananan! Ayaw, di kayo lang. Di ako. Aray! Aray po ito kayo. Tinuod dyan nga uyab mo. Kapiting na ba kay kag... Oh. Naligawas mong panty. Oh. Niingon siya nga, amiga na kuno mo. Unagi ko. Uno mo sunod uyab ba, gatagay sila nga dito. Ayaw, lagi. Lipay sa kay siya, kay gatagay, karonig uli, kay gatagay. So uyab dyan mo, dili. Hindi na lagi yun. Yung anong ingon mong ka nga, uyab mo. Hindi ko yung anak ko lagi yun. Ayaw, ha? Gagaratin na tayo. Lapog ka na, matrindin kita na yun. Hindi ka ko kanilan ka. Tanaw ko, napukas ako, guro na matanong, pukas mo. Ano, 1 million na klaro kayo. Nabitaw ko ni mo sa una pa, ako ni mo vlogger. Ana. Kunday ka, kunday ka Ay, lagi na yung Gidinay man ka. Oo, gidinay man kaning man siya nga, dili ko na mo uyab. Gidinay ka. Dawat ni mo. Pero lagi kayo. Pero ningari ka, kay nakibaw ka nga niya sa address sa ubos. Eh. Tiyo, uy, ay sige interview tiyo kay masakspon si Oka si hamster. Kisang hamster. Marita. Kiba naman gud si ate nga nagatik-atik ka nga mabdus ka. Ikaw bito ate, dire. Ating apok lang. Girl! Dili detik-atik nga sa may muntiya nga sa una pa man na ingon ana. Nga man jud na ni kuan. Ni dako. Hello no. Ay, boss pa yan natin Sandra. Ay, kita pangi. Hala Sandra no. Ay, gara-gara. Nya, unsa bay mong gibati ro nga mularga na kag Mindanao, feeling nimo pugngan kaniya dili. Feeling good. Pugngan kaniya dili. Nya kung sige kag post pay baw nga pugngan kan para Ako lagi na trabaho lagi kapuya. sa trabaho day na. Nga ni-resign naman ka. Mao ba? Wa ka nagukod niya? Iro. Sige lagi ka padungog-dungog sa Facebook. Nene na mau tiyo naging muli na ko tiyo kaulian na matiyo bi. No, so may labot ni mo nila, oy. Hala, na-obvious na kasi may labot nila, oy. Ano, Di mo ulit pas nag... kay ko, mauta. Ano man, nga mo uli, sila ganahan sila mo uli. Ayo. Ikaw kay video call na klaro kayo. Kasi video call, oy. Kayo pa. Video call, kisa ba akong video callan? Ang naklaro kayo. Kisa ba akong video call? Dinami, upay ka, untaw na dinami. Niyo ba? Kisa may video call na ko. Niyo ba? Grabe yoy. Ay, lagi din. Noah, help me.